Hugot lagi kundi na sa tibok hanay sa prensa diri sa Cagayan de Oro City ang pagpusil patay kang Federico Ding Himpisaw ngatong Miyerkules sa buntag. Ang Cagayan de Oro Press Club nagpanghimaraot sa pagpatay kang Himpisaw nga usa ka radio black timer sa radyo natin. Si Himpisaw gikan sa iyang programa sa radyo gipusil kini sa gawas sa iyang balay. So hugot bakos lunod gyud ag tinud-anay gyud ang amo ang pagpangimaraot nining bahina ug susabang bahin nanawagan sa tabab sa atong kapulisan dinhi sa atong syudad aron sa ingon nga tutukan nila ni. Ikong din nausab sa National Union of Journalists in the Philippines ang pagpatay kang Himpisaw. Sa gipagawas nga pamahayag sa inyo JP, giingon niini nga walay lugar ang linuog nga mga pagpatay sa miyembro sa prensa nga igo lamang kini nagbaton sa ilang trabaho nga matagan og saktong impormasyon ang katawhan. Nanawagan ang inyo JP sa kapulisan nga sa tao na nagpatay o nga nagsugo niini. Si Misamis Oriental 2nd District Congressman Bambi Imano nga leader sa Padayon Pilipino Party nagtanyag og 500,000 pesos alang sa pagkasikop sa mga nagpusil patay kang Himpisaw. Si Himpisaw usa ka political education leader sa Padayon Pilipino Local Party. Bobby Lag sa Newsline Philippines, Cagayan de Oro City. Stay safe. Ang basura di atubangan sa Dark Office.